Gusto kong makauban ka sa matang lakaw, sa tanang buhaton ko. Gusto kong makauban ka sa matag adlaw. Gusto kong makauban ka sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko. Gusto kong makauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan. Ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Sa gusto kong makauban ka sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko. Gusto kong makauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan. Ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man kanunay gitinguhan. Ning akong dughan kay ikaw man, kanunay giginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Nakasulti ka na ba nga diin maingon ka nga wa mo kasabot nako? Mao ni siya akong gusto, mao ni siya akong tinguha, mao ni siya akong pangandoy. Wa mo kasabot nako, ma. Wa mo kasabot nako. Imo bang gi-address nga to sa imong mga higala o ni bisan kinsa nga mga tao? Nga di nakaingon ka nga wa sila kasabot kung unsa imong punto. Wa sila kasabot kung unsa imong nabati, imong natagamtaman. Wa sila kasabot ngano nalain ka para sa ilaha, lingaw-lingaw lang. Wa sila kasabot kung unsay gusto nimo ipaabot sa ilaha. Nga diin gisultihan nimo ang usa ka tawo tapos para sa iyang kaayuhan tapos wa siya kasabot. Naabot sa punto nga ikaw mo inahimong bati. Ingon ani nga klase nga mga panghitabo, nakasinati ka ba? May mga punto nga diin sa atong kinabuhi nga nagtuo ta nga kaning masabtan sa mga tao, mipadayon ta, nagbuhat ani nga desisyon, pero ang mga tao nga nagapalibot kanato, nibisan gani mga tao nga nahigugma nato, nagatiman kanato, usahay magunahuna sila sa atong kaayuhan. And ang punto nato diri nga wala na noon tay panagsinabtanay unsa ang atong tumong, unsa atong punto, unsa ang ato ang tinuod nga gibati, o di ba
imo habang tapigan kung unsay tinuod imong nabati para sa kaayuhan sa uban? O di ba ka sila naguna-una sa imong kaayuhan tapos ilang isulti nga dili ka mo padayon para sa kaayuhan nimo pero sa imuhang punto ganahan jud ka mo padayon bisan unsay mahitabo sa imong kinabuhi, like ingon ani nga mga desisyon sa kinabuhi nakasinati ka ba? Ang ato apod nga paghisgutan karon sa mensahe sa pulong sa Dios maghisgot ta mahitungod sa usa ka storya sa usa ka magtotoo, usa ka tawo nga mahinadlokon sa Dios, usa ka tawo nga diin grabe ka aktibo sa pagpangalagad, usa ka tawo apostoles ni Ginoong Kristo. Siya usa ka misyonaryo nga diin nagtinguha siya nga iyang ipaabot ngadto sa ubang lugar ang kaayo ang gugma sa Ginoo, tapos ang mga tawo nga nagapalibot kaniya dili sila ganahan nga moadto siya tungod kay naa silang hunahuna og gipakita sa Dios sa ilahang hunahuna nga din kaning tawhana mag-anto siya ni bisan gani naay posibilidad, dakong posibilidad nga mamatay siya kung moadto siya. Pero kaning usa ka tawo nga nangalagad sa Dios, kaning usa ka apostoles, ganahan gid siya nga moadto, mamatay man siya kung para sa Ginoo, para sa iyaha, dako kay na siyang kalipay para sa iyaha. Pero sa mga tawo nagpalibot sa sa iyaha, dili sila ganahan tungod kay mahadlok sila, tungod kay mamatay lagi siya or maganto siya. Kaning tawo nga atong paghisgutan karon, mao ni siya si Pablo. Sa atong nahibaw-an sa mga pipila ka mga wali, kani si Pablo naluwas siya grabe ka pinasahi ang iyahang kaluwasan nga diin niagi pa nga sa una siya mo'y naglutos sa mga Kristohanon. Ang dinabot sa punto nga gitawag siya sa Dios nga diin nabuta siya, and then gipaagto siya usa ka alagad pud sa Dios, si Ananias, nga diin maoy motambal sa mata ning Pablo nga diin makakita siya pagbalik. O pagkakita niya balik, mao tong ngadto nagsugod nga diin ganahan siya mosulti kung kinsa si Kristo sa iyang kinabuhi tungod kay nakita niya ang kausaban sa iyang kinabuhi. Og hinaot makita pod nato samtang atong paghisgutan ang mensahe sa Dios, hinaot nga ato apong matan-aw atong kaugalingon nga kung unsa man na atong nakita atubangan sa Dios, kung giunsa pag-usab sa Dios ang atong kinabuhi, kung giunsa pagpanalangin sa Dios ang atong pamilya, atong negosyo, tagsa-tagsa kanato, hinaot mao ni siya ang atong barugan nga ato ipakita sa mga tao kung kinsa jud ang Dios sa ato ang kinabuhi. Dili ta magpakabuta bungol nga wa ta kadungog sa mga kasakit sa mga tao nga wa pa naluwas. Magpakabuta kita nga wa ta kakita sa mga tao nga nagiyanang sa pagbuhat og mga butang nga kalipay kahilayan sa kalibutan as if nga wala ta kakita. Mao na nga karon atong mensahe nga atong paghisgutan, nagisguta mahitungod sa kinabuhi ni Pablo, usa ka misyonaryo nga diin wala masabtan sa iyang mga minahal sa kinabuhi. Apan karon atong tan-awon, atong saysayon kung unsang kahimtang sa iyang kinabuhi, samtang atong pagatan-awon unsa man ang ato ang kahimtang pod sa matag usa. Apan sa dili pa kita moadto sa unahan, aton tugutan ang balang Espiritu Santo nga diin maoy magtandog sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing o hunahuna nga diin atong makuha kung unsa ang mensahe sa Dios. Magampo kita. Labing gamhanan ug balaan namo nga Dios, salamat Ginoo sa imong pagkatahom, pagkabalaan, pagkagamhanan, pagkamahigugmaon. Salamat o Dios nga diin maayo kay ka sa matag usa ni bisan daghan sa mga panahon nga napakyas kami. Imo gihapon gipakita ang kadako sa imong gugma, grasya, pagpasaylo. Salamat o Dios nga diin anaa ka kanunay para sa amoa. Ibisan gani o Dios na nintaknaa, kami Ginoo nagapasalamat sa kahigayunan nga magatuon kami sa imong mensahe og tuguti o Dios nga diin imong balang Espiritu magasuta magahikap sa tagsa-tagsag kasing-kasing ug hunahuna nga amo ang makuha Ginoo kung unsa Ginoo ang imong mensahe nga imong ipaabot ngadto sa imong mga kaanakan. Og tuguti o Dios ako nga ubos sa tanang ubos nimong alagad, gamita ang ako mga ngabil sa pagsulti sa kamatuoran, ako mga ngabil sa pagsulti kung unsa man imong mensahe nga imong ipaabot sa imuhang mga kaanakan karon.
Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan tanang himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang ato ang mensahe makita diri sa libro sa Buhat, kapitulo 21 hantod sa 22. So, mabantayan na to, medyo taas-taas siya, mga pipila ka mga bersikulo, mula pa og 50, 60, 70 ka bersikulo. So, atong tanawon diri, samtang atong isaysay ang kinabuhi ni Pablo, samtang atong pagbasahon, mupili tag mga pipila ka mga kaning pinakasentro nga mga bersikulo nga diin makonek nato, masumpay nato kung unsa man ang mensahe nga ato ang makuha karon. So ang ato ang mensahe una sa bersikulo 1 hangtod sa 6 sa kapitulo 21, ato makita diri nga diin wala masabtan sa mga katawhan, wala masabtan sa tao ang kaning pagbati or pangandoy ning Pablo. Like ang pangandoy niya nga moadto or tinguha niya nga din moadto sa Jerusalem tungod kay ganahan siya mosulti sa mga tao, apan wa masabtan sa mga minahal na kaigsuonan ni Pablo tungod kay nag-expect sila nga gipakita sa Ginoo nga mag-anto siya didto, mao nang dili sila mosugot. Mao nang sa bersikulo 1 hangtod sa 6 wa nila masabtan ang kaning pagbati or pangandoy ning Pablo. Sa bersikulo 7 hantod sa bersikulo 12, wa nila masabtan ang pagkamalahotayon or pagpadayon ning Pablo. Like kanunay si Pablo gibadlong sa mga elders sa simbahan, and then wala gihapon siya mo tuo o mosunod sa ilang gusto, moadto gid siya Jerusalem. Nibisan gani sa iya mga kaigsuonan sa pagtuo, mibadlong pod sa iya nga dili siya moadto, apan mupadayon gid siya kay moadto siya Jerusalem. So mao na nga diin wala nila masabtan ang iyaha nga pagkamalahotayon or pagpadayon. Sa bersikulo 17 hangtod sa 26, wala nila masabtan ang pagtulunan ning Pablo. Kaning panahon na si Pablo na sa Jerusalem, and then dagan sa mga magtotoo po didto, hilabi na sa mga kaigsuonan sa pagtuo ning Pablo, wala nila masabtan ang pagtulunan ni Pablo. Ug mao na nga diin atong masayran unsa gibuhat ni Pablo diring dapita sa mga pipila ka minuto samtang magsugotan ini nga mensahe. Sa bersikulo 27 hantod sa 36, wa nila masabtan ang presensya ning Pablo. So ato makita diri una ang pagbati or pangandoy, panduha kaning pagkamalahotayon or pagpadayon, wa nila masabtan. Pangtulo, pagtulunan. Pangupat, ang presensya ni Pablo wa nila masabtan. And then ang kinalasan mo ni siya atong hisgutan sa bersikulo 37 sa kapitulo 21 hantod sa sunod nga kapitulo 22. Ug mao ni siya ang personal nga testimonyo ning Pablo, mahitungod sa iyang kaluwasan, mahitungod kinsa ang Dios, mahitungod kung unsay iyahang kahimtang kasinatian sa kinabuhi, apan wala masabtan sa tao, naghatag ni siya resulta nga nagkagubot na noon og hapit na gani patya nila si Pablo. Mao na nga din atong sugdan ang maong mensahe. So ato makita nga din si Pablo na siya ay meeting, nakigtapok siya, kuyog ang mga elder sa usa ka simbahan dito sa Episo. Nagtapok sila didto, and then miingon si Pablo nga diin padulong siya sa Jerusalem. So ato makita diri sa bersikulo 1 hangtod sa 6, nagingon sa bersikulo 1 akong basahon, na namilit kami kanila ug unya migikan. Midiritso kami lawig paingon sa Kos. Sa pagkasunod nga adlaw, miabot kami sa Rudas o gikan didto mipadayon kami sa Patara. Didto may sakayan nga moadto sa Pinisya, busa na nakay kami. Atong timan-an diri, once nga mogamit ganig kami, pasabot ana nga din ang nagsuwat ani nga libro si Lucas. So mogamit gid siya kami, pasabot niya ana si Lucas kuyog ning Pablo. Bersikulo 3, sa didto na kami sa dapit diin nakita na namo ang Sipre.
milawig kami sa habagatan niini paingon sa Syria. Mikawas kami sa Tiro, diin midunggo ang sakayan aron pagdiskarga. Sa nakit-an na namo ang mga magtotoo didto nagpabilin kami uban kanila sulod sa usa ka semana. Pinaagi sa gahom sa espiritu, gisultian nila si Pablo sa dili pag-adto sa Jerusalem. So nakita na to, dili pag-adto sa Jerusalem. Ilang giingnan si Pablo. Versikulo 5, sa natapos na ang panahon sa among pagpakig-uban kanila, mipadayon kami sa among panaw, silang tanan, uban sa ilang asawa o mga anak, nanguyog kanamo, ngadto sa gawa sa syudad, og didto sa baybayon, nang luhod kaming tanan, og nagampo. Unya na namilit kami sa usag-usa, og misakay sa sakayan, samtang sila na mauli. So ato makita diri, mao ni siya ang kaning wa nila masabtan ngano mo padayon gid si Pablo. Nibisan gani sa bersikulo 4 ato nakita nga gibawalan nila si Pablo sa pagpadayon didto sa Jerusalem. Apan nakita nato mibiyahe gid sila, diri nakita nato sa bersikulo 6. So ato makita diri nga diin sa bersikulo 7, mipadayon kami sa among panaw gikan sa Tiro ngadto sa Tolimaida, didto gihimamat namo ang mga kaigsuonan og nagpabilin kami uban kanila sulod sa usa ka adlaw. Sa pagkasunod adlaw, migikan kami og miabot sa Cesarea. Miadto kami sa balay ni Filipe nga usa ka ebanghelista gani nagsangyaw sa mensahe sa Dios. Ebanghelista og didto kami miabot sa ilahang nga balay. Si Filipe usa pito ka tawo nga usa sa pito ka tawo nga gipili didto sa Jerusalem. Siya may upat ka dalagang anak nga nagsangyaw sa mensahe sa Dios. So nindot kayo ang ilahang nga pamilya. Apan nato makita bersikulo 10 ang mga panghitabo mao kini. Samtang didto kami sulod sa pipila ka adlaw, miabot gikan sa Judea ang usa ka propeta nga ginganlan og si Agabo. Miduol siya kanamo o gikuha niya ang bakos ning Pablo. O niya gigapos niya sa bakos ang iyang tiil og kamot og miingon, mao kini ang gisulti sa Espiritu Santo. Ang tag-iya niining bakusa gapuson sa mga Hudiyo sa Jerusalem sa ingon niining paagiha og itugyan nila siya ngadto sa mga dili Hudiyo. So ato nakita diri si Agabo iyang gikuha ang bakos ning Pablo og unsay gingon ni Agabo, ang tag-iya sa maong bakos si Pablo iyang gingon ang tag-iya sa maong bakos gapuson usab sama niini og itugyan ngadto sa mga dili Hudiyo. Ang nagbuhat niini kinsaman ang mga Hudiyo mga piniling katawhan sa Dios. Kawato siyang sabton mao ni siya ang pinaka baliktad nga panghitabo tungod kay si Pablo nagsulti sa mensahe sa Ginoo, ang mga Hudiyo grabe kayo barog sa balaod sa mensahe sa Dios, piniling katawhan sa Dios ang mga Hudiyo ato makita. Apan maupod sila ang nagdakop or mao'y plano mo patay ning Pablo. So ato makita diri mao ni siya sa bersikulo 12, sa among pagkadungog niini kami ug ang uban nga miadto uban didto mihangyo kang Pablo nga dili na lang siya moadto sa Jerusalem. So nakita nato sa bersikulo 11 nga ingon si Agabo nga di nang tag-iya sa bakos gapuson usab. It means nga naipag-antos na mga kasakit kumuadto ka mo padayon sa Jerusalem. So sa ikaduha nga punto sa bersikulo 12, sa bersikulo 4 ato nakita nga diin ilang gibawalan si Pablo sa pagpadayon sa Jerusalem. Bersikulo 12 sa pagkadungog nila kami ug ang uban nga didto mihangyo kang Pablo nga dili na lang siya moadto sa Jerusalem. So pangduha nga higayon, giingnan nila si Pablo nga ayaw na lang jud pagpadayon didto. Nanay pagpakita sa Dios nga mag-antos jud ka, naa ang pagpakita sa Ginoo nga dili gid ingon nga nindot ang dagan sa imoha nga kinabuhi didto. So mo na nga ayaw na lang padayon didto. Pablo, mo na ilahang. So ang ilahang punto is naa sila'y kahangawa, naa sila'y
paghigugma na siya pagatiman kang Pablo. Mao nang ingon sila nga dili na lang mo padayon si Pablo. Apan mao ni siya ang punto nga diin si Pablo ganahan gid siya nga mo padayon tungod kay mao na siya ang iyang nga pagbati. Mao ni siya ang iyahang gitinguha. So sa bersikulo 13 hangtod sa bersikulo 16, ato makita diri ang pagbati or pangandoy, ang pitik sa kasing-kasing ni Pablo og ato ni siyang sumpayan og ang iyahang pagkamalahotayon or pagpadayon. Ang kaning duha, kaning pitik sa kasing-kasing or pangandoy or pagbati og kaning pangduha mao ni siyang pagkamalahotayon, kaning pagbati og pagkamalahotayon kay dapat mag-uban na siya kung ato ang tumanon ang kabubuton sa Dios. So kung mutuman ganito sa kabubuton sa Ginoo, dapat naa na siya, mao ni siya ang pinitik sa atong kasing-kasing. Nga ganahan ta mutuman sa sugo sa Dios. Like nagtuman ta sa sugo sa Ginoo pero sige pud tag bagulbol nga din unsa man ang Ginoo oy ngano nag lisod pud kay ni siyang puntuha. So ang atong pagbati, ang atong kasing-kasing, ang pitik sa atong kasing-kasing, ang ato ang kani ang pitik sa atong kasing-kasing ug ang pagkamalahotayon nga mopadayon jud ta mao ni siya magkuyog na siya kung atong tumanon ang kabubuton sa Ginoo. Kay lisod man na siyang kung wa tay pinitik sa kasing-kasing sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, laktod nga pagasulti di gid ta motuman, di gid ta molahutay, di gid ta magpadayon sa pagsunod sa Dios. Mao na siya ang ato ang nakita dire. So sa bersikulo 13 hantod sa bersikulo 16 atong basahon sa bersikulo 13, nitubag si Pablo, apan mitubag siya, nganong naghilak man kamo og naghatag kanako kaguol. Atong tanawon ha, ingon si Pablo, nganong naghilak man kamo. So ato makita sa bersikulo 12, kani mga tao nga niingon kang Pablo nga di na siya mopadayon, mga tao nga naghilak sila nga mipugong ni Pablo nga palihog lang ayaw na taon pag-adto, palihog lang ayaw na taon pagpadayon. Like nang hilak sila tungod kay gipakita sa espiritu kung unsay kahimtang ni Pablo kung maabot siya didto. So mao nang niingon si Pablo, ngano nang hilak man kamo, inyo man kong gitagaag kaguol. Andam akong mabilanggo, ingon si Pablo, andam akong mabilanggo ug bisan patyon pa ako didto sa Jerusalem tungod og alang sa Ginoo nga si Jesus. So si Pablo, bisan pag mabilanggo siya para sa iya, bisan pag mabilanggo ko, bisan pag patyon ako kung para sa Ginoo, wala na siya problema. So ato makita diri nga diin ang kaning pinitik sa kasing-kasing ni Pablo, ang pitik sa kasing-kasing ni Pablo, naghisgot siya mahitungod sa pulong sa Dios ug mao nang magpadayon siya tungod kay iyang gitan-aw ang kaning lakaw, kaning buhat nga din para sa Ginoo ug alang sa Ginoo. Mao nang bisan unsay mahitabo sa akong kinabuhi, ingon si Pablo, mabilanggo man ako, mamatay man ako, ganahan ko nga diin tumanon nako kung unsa ang sugo sa Dios. Ug hinaot nga diin niini nga mensahe ato makita sa atong kaugalingon nga diin tinuod man nga normal na siya nga mag-antos ta sa kalibutan, na ang mga pag-antos, na mga kaguol, na ang mga kasakit, na mga problema, na ang mga pagsulay, pero hinaot makita nato nga diin kung mag-antos man ta, kung papilion man ta pag-antos para sa Dios o kalipay nga layo sa Dios, hinaot ang pitik sa atong kasing-kasing muadto siya sa pag-antos nga kuyog ang Dios kisa sa kalipay nga wala ang Dios. Ug mao na nga din subo man pamalandungon nga din daghan sa mga tao nga mas pilion pa nila ang kalipay kumpara sa kasakit para matagbaw sila sa kalibutan, kahilayan sa mga butang sa kalibutan. Dili pagtuman sa kabubuton sa Dios. Mas pilion pa na nila nga mauna ang pitik sa ilang kasing-kasing ang pagtagbaw sa ilang kaugalingon. Ug mao ni siya ang nakapait sa ato ang kalibutan karon. Ug mao na nga diin kaning kasing-kasing ang pitik sa kasing-kasing ni Pablo ang iyang nga pagbati, ang iyang pagpadayon ni bisan gani sa kamatayon moadto gihapon siya. Ni bisan man gani mabilanggo siya, moadto gihapon siya kaya naman tungod kay nagtinguha siya nga kaning mga tao nga nasa Jerusalem makadungog sa mensahe sa Dios. Ug mao po ni siya ang tao nga naa sa atong mga palibot karon. Mga tao nga din ang ilang gipitik mao ang kalipay sa kalibutan. Ug hinaot nga natay kasing-kasing sama ni Pablo nga diin mopadayon kita og sulti sa mensahe sa Dios ngadto sa mga katawhan nga sila pud mismo makadungog kung unsa
kagamhanan, mahigugmaon, mapasayloon ang atong Dios nga makabaton pud sila kinabuhing walay katapusan. Ug mao na nga diin sa matag usa nga naminaw sa mensahe, hinaot nga aduna kitay sama nga pitik sa kasing-kasing sama ni Pablo. Nga mopadayon kita nibisan sa kalisod, mopadayon ta nibisan sa kasakit, mopadayon ta nibisan gani mo yung tag-ilimod pa kas imong pamilya kung mga lagad kas Ginoo. Pili ang pagpangalagad sa Ginoo. Mayon kag mga lagad kas Ginoo tapos tangtangon kas trabaho. Ayaw pag-ingon nga din ay ako na lang ang biyaan ng Ginoo kay sayangan ko sa kong trabaho. Ayaw taon. Ang trabaho nimo pwede kuwaon sa Dios. Ang kinabuhi nimo pwede kuwaon sa Dios. Ang pamilya nimo pwede kuwaon sa Dios. Ang Dios mo itinubdan sa tanan. Unaha ang Dios tod kay siya mismo ang makahatag kung unsay pangandoy nimo sa kinabuhi. Siya mismo ang Dios nga nasayod unsay kahimtang nimo human sa pipila ka mga tuig samtang naakas kalibutan. Ang Dios mo magaprotekta sa imong pamilya. Ang Dios mo nagkupot sa kinabuhi sa tanan nimong mga hinigugma. Like pili kanunay ang Dios, ang Dios, ang Dios. Tungod kay siya mismo dili pud sa ingon nga butas siya nga wa siya nakakita sa imuhang pag-antos. Di siya ingon nga bungol siya nga wa siya nakadungog sa imong mga paghilak. Nakakita ang Dios, nakadungog ang Dios apan gusto sa Ginoo nga naa kay pinitik sa kasing-kasing nga diin nipitik siya para sa Dios. Nagtinguha siya para sa Ginoo. Mao na nga diin pilia nibisan ang pag-antos kung kuyog nimo ang Dios. Amen. Mas bililhon pa na siya kisa sa kalipay nga wala ang Dios. Pero timan-an na to ha nga diin kini nga mensahe wa ta niingon nga diin kumusunod tas Ginoo taga-adlaw pag-antos dili siguro ingon ani nga punto. Ang punto na to na ang pag-antos sa kalibutan. Apan ato makita nga diin sa mga kaanakan sa Ginoo malipayon gihapon ana ang kalinaw tungod kay uban ang Dios taliwala sa ilang mga problema, taliwala sa ilahang pagsulay, taliwala sa ilahang mga pag-antos. Mao nang malipayon gihapon sila tungod kay naa ang presensya sa Dios. Mao na nga diin kung mabantayan nato nga diin puno kay tas problema tapos di nata puno na kay tas problema, mga pagsulay tapos gubot atong pamilya tapos wa ta nasayod kung unsay solusyon. I think ang pinaka-anindot nga solusyon nato ni ana, mubalik ta sa Ginoo, kumusta ang atong relasyon sa Ginoo? Nagmatinumanon ba ta sa sugo sa Dios? Or basi nalimtan na nato ang Ginoo? So sama sa kinabuhi ni Pablo, sa bersikulo 14 ato makita, dili gayud namo siya kapugngan, busa miundang kami sa pagpugong kaniya ug miingon matuman ang pagbuot sa Ginoo. So human niini giandam namo ang mga butang og migikan kami sa paingon sa Jerusalem. May pipila ka mga tinun-an sa Cesarea nga nanguban kanamo og ila kaming gihatod ngadto sa balay ni Nason nga maoy among abutan. Si Nason taga Sipre og siya usa sa unang mga magtutuo sa Ginoo ngadtong dapita. So ato makita diri bersikulo 17 hantod sa 26 ato makita diri ang pagtulun-an nga wa nila masabtan sa kinabuhi ni Pablo. Bersikulo 17, sa pag-abot namo sa Jerusalem, gidawat kami sa mga kaigsuonan sa dakong kahinangop. Sa pagkasunod nga adlaw, so ato nakita diri naabot na si Pablo ngadto sa Jerusalem. Sa pagkasunod nga adlaw si Pablo miuban kanamo aron sa pagpakikita kang Santiago ug ang tanang kadagkuan sa simbahan mitambong usab. Sa bersikulo 19, nangumusta si Pablo kanila o gisuginlan ni Pablo sila sa tanang gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hudiyo pinaagi kaniya. Sa nadungog nila kini, ilang gidaig ang Dios. Unya, ilang giingnan si Pablo, nasayod ka, igsuon, nga may linibo ka mga Hudiyo, nga nahimong mga magtutuo, og silang tanan, mainiton nga nagtamod sa balaod. Versikulo 21, may nagsugilon kanila nga ikaw kuno, nagtudlo, nga ang tanang Hudiyo nga nagpuyo sa mga nasod sa mga dili Hudiyo kinahanglan magsalikway
sa balaod ni Moises ug nga dili na tulion ang ilang mga anak o pasundon pa sa mga pamatasan sa mga Hudiyo. So mao na ilang nadungog, ikaw kuno Pablo nagtudlo daw ka, nagwali daw ka nga kani mga Hudiyo di na sila mosunod sa balaod ni Moises, nga dili na sila motuman kung unsa man ang mga pagtulon-an nila sa una. Mao kuno ni ang gitudlo ni Pablo matod pa sa mga kadagkuan sa simbahan. Siguro bersikulo 22, siguro gayud nga makabalita sila nga ani aka na. So kani mga tawhana nga nag-ingon nga nagwali daw ka, nagtudlo daw ka ani mga butanga, makadungog to nga naabot ka dire sa Jerusalem. Unsaon naman niini karon? Bersikulo 23, mao kini ang angay mong buhaton. So ang buhaton nimo, Pablo, mao ni adunay upat ka angay mong buhaton. Adunay upat ka, mao ni siya ang buhaton, adunay upat katawo dinhi nga may panaad. Kuyog kanila og apil sa ilang paghimo sa seremonyas sa paghinlo og bayri ang ilang nagasto, unya makahimo na sila sa pagpakiskis sa ilang ulo or pagpaupaw. So ilang giingnan si Pablo nga diin ay mga upat ka tawo diri nga ganahan pod nga ilang ihalad ilang kaugalingon or motuman sa seremonya. So ikaw Pablo imong buhaton kay imuha silang bayran, at the same time samang paagi imuha pod buhaton unsa ilang gibuhat. Tapos samtang humani ana magpaupaw sila. So niining paagiha ingon sila, niining paagiha ang tanan masayod nga dili tinuod ang ilang nadungog mahitungod kanimo kundi nga nagtuman ka sa balaod ni Moises. So kung imo ning buhaton Pablo, katong ilang tanan nadungog nga istorya, mayon tog di ti tinuod. Si Pablo man day nagtuman man jud siya sa balaod ni Moises. So mao na ilang advice ning Pablo. Apan bersikulo 25, apan bahin sa mga dili Hudiyo nga nahimong mga magtotoo, amo na silang gisulatan mahitungod sa among hukom nga kinahanglan nga dili sila mangaon og bisan unsang pagkaon nga nga gihalad ngadto sa mga Dios o bisan unsang dugo o bisan unsang mananap nga tinuok og sa paglikay sa salawayong pakighilawas. Unya gidala ni Pablo ang mga tawo og pagkasunod nga adlaw gibuhat niya ang seremonyas sa paghinlo uban kanila, miadto siya sa templo og nagpahibalo kon kanus-a matapos ang panahon sa paghinlo aron maghalad ang matag usa kanila. So ato nakita dire nga okay, hapsay ang dagan. So gituman ni Pablo unsay istorya sa mga kadagkuan sa simbahan nga makaingon nga ang nadungog nga wali ni Pablo sa katong mga tao nga nag-ingon nga nagwali daw siya ana, at least man lang mahinluan ilahang una-una. Apan mao ba kani siya ang tinuod ka panghitabo? Mao ba kani siya ang resulta sa maong istorya? Sa panghinapos na ang 7 ka adlaw, sa 7 ka adlaw ang katong ilang seremonyas kabahin na adto. So 7 ka adlaw kani siya nga 7 ka adlaw kani siya nga kasaulugan or kaning buhat. So sa 7 ka adlaw sa mahinapos na ang 7 ka adlaw, may mga Hudiyo nga tagalalawigan sa Asya nga nakakita kang Pablo didto sa templo. Gihuluhugan nila ang mga tao aron magkagubot o gidakop nila si Pablo. Unya naninggit sila, mga taga-Israel, tabang kamo. Mao kining tawhana ang misuroy sa tanang dapit aron pagtudlo sa mga tao tibuok taga-Israel og sa balaod ni Moises og niining templo. Og karon nagdala gayud siyag mga tao nga dili mga Hudiyo, gipasulod pa jud nila sa templo. Mao ni siyang istorya. So ato makita diri kani mga panghitabo mao na nga diin sa bersikulo 28, bersikulo 28 si Pablo gibutang-butangan siyag istorya. So bersikulo 29
sama ra pud nga panghitabo sa bersikulo 30 ato makita diri nga diin si Pablo ilahang gidakop ug ilahang giguyod, gigaroy. Bersikulo 31, si Pablo hapit mamatay sa ilang gipangbuhat. Bersikulo 32, gikulata siya pag-ayo. Bersikulo 33, gidakop siya og gikadinahan. So ato makita diri nga diin nituman mo nunta si Pablo. Like wala may problema. Apan sa hapit na nahuman ang 7 ka adlaw, sa nana sa hinapos nga adlaw, kaning tawhana iyang gihulhugan ng mga tao nga magkagubot ug mao to gibutang-butang ang istorya si Pablo, gidakop siya, giguroy siya, hapit siya mamatay, hapit siya patya. Na maayo na lang gani naabot ang mga sundalo, apan gikulata siya pag-ayo. So ato makita diri nga diin sa kinabuhi ni Pablo kung siya mismo ba. Like kung ato ibutang sa atong kinabuhi mo tag nagtuman man ko sa kabubuton sa Dios, nagtuman man ko kung unsa ang sugo sa Dios ngano kaniman ang nahitabo sa akong kinabuhi. So ato makita sa atong kinabuhi karon nga makaingon ta nga kaning nagsimba man mi nga lagad mi sa Ginoo, moapil mi og prayer meeting, Bible study, nagsimba mi ni support mi sa ministry sa simbahan, pero ngano nagantos man mi sama sa kinabuhi ni Pablo. Nagtuman man ko sa kabubuton sa Dios. Apan ngano ingon ani man ang mga panghitabo. So ato nakita diri nga diin ang kinabuhi ni Pablo dili lalim. Ato makita gidakop siya, gikadinahan siya, gidala siya dito sa kampo sa mga sundalo og kung ato siyang humanon ang mao nga mensahe sa bersikulo 22, nahatagan siya og kahigayunan sa maong sundalo nga mosulti siya kung unsa ang iyahang gibarugan sa iyang kaugalingon og mao to siya ang personal nga testimonyo, mga kasinatian sa kinabuhi, iyang giapil didto nga diin unsa man ang katong iyang gilutos ang mga Kristohanon sa una, siya usa sa mga mopatay sa mga Kristohanon, ni bisan ganyang unang Kristohanon si Esteban nga namatay or gipatay, naa siya didto usa siya sa nag-approve or nisugot nga patyon si Esteban, naa siya didto nagbarug samtang si Esteban namatay. Like mao na siya si Pablo iyang gipanggukod ang mga Kristohanon, mga lagad sa Ginoo iyang gipanggukod, gusto niya pamatyon tapos nasugatan niya ang Dios, na siya encounter sa Ginoo, mao na nga naluwas siya, mao na nga nakabaton siya kaluwasan, nadawat niya unsa man ang kaluwasan nga gikan sa Dios ug mao nang iyang ipaabot ngadto sa ngadto siya mga kaigsuonan sa pagtuo nga diin mao ni siya ang iyang kahimtang. And then ato makita diri nga diin sa mga kinalasan ng mga bersikulo diri sa bersikulo 30 ato makita nga diin dili lalim o dili nindot ang resulta. Human si Pablo naghatag sa iyang testimonyo sa kinabuhi, ang mga tao wa gihapon kasabot. Wa gihapon kasabot ang mga tao. Apan ato makita diri nga diin kaliwala nining tanan na ay plano ang Dios ug ato makita diri nga naay unsa man kinsa man ang Dios sa atong kinabuhi. So tulo ka butang lesson nga ato makuha. Una, ang Dios mao'y nagkontrol, nagkupot ni ining tanan. Ang Dios mao'y nagkontrol sa tanang panghitabo. Pwede man nga mamatay na to si Pablo, apan gikontrol sa Dios nga maabot ang sundalo. Like ang Dios mo'y nagkontrol sa tanang sitwasyon sa atong kinabuhi kung atong tumanon nagkabubuton sa Dios. Panduha, nibisan unsa ang panghitabo sa atong kinabuhi, ang Dios na ay katuyuan, na ay tumong para ni ana. Pantulo, bisan pag nagbuhat tag maayo, dili garantiya nga diin nindot ang dagan sa atong kinabuhi. Ang Ginoo mas naguna-una siya sa atong kaayuhan kisa tungod kay tanaw mo gunato mas maghuna-huna ta nga diin kaning maghuna-huna ta kung mosunod tas Ginoo madawat ato ang pangandoy, mosunod tas Ginoo ma-comfort ta, mosunod tas Ginoo na ay mga butang nga madawat nato. Pero atong tanawon nga din ang Ginoo mas more on siya nga kita tao, nag-more on siya sa kaayuhan sa tao kisa sa safety sa tao. Like nindot nga kinabuhi,
mas more on siya nga diin mas makaila ang tao kung kinsa siya, mas more on siya nga diin ang tao mutubo nga diin na ipag-ila sa Dios, na ikahadlok sa Dios. Mao na nga diin kung mag-antos ang tao, na iplano ang Ginoo nga mas moduol ang tao kinsa ang Dios. Mao na nga bisan unsang resulta panghitabo sa atong kinabuhi adunay tumong na iplano ang Dios. Mo nang hinaot sa atong kinabuhi karon, sa atong nga mensahe nga atong nadungog karon sa kinabuhi ning Pablo. Ni bisan mamatay man siya, ni bisan nag-antos man siya, taliwala ni ining tanan. Never niya gi-blame ang Ginoo. Unsa iyang giingon sa panahon nga gikulata siya tapos nabuhi pa siya. Bisan siguro bunog na kay iyang naong, burot iyang ngabil, nagdugo-dugo iyang baba. Unsa iyang giingon? Pwede ba ko musulti sa mensahe sa Dios? Like imagine atong tan-awon na diin ang kinabuhi ni Pablo diring dapita. Iyang gigamit kini siyang pag-antos, iyang gigamit kining panahon nga hapit siya mamatay, nga diin musulti siya sa kamatuoran, iyang gihimo kini siyang oportunidad nga makasulti siya sa mensahe sa Ginoo. Apan kung ato siyang tanawon, hapit na siya mamatay. Apan subo kay pamalandungon tungod kay daghan sa panahon nato karon mga Kristohanon nga diin daghan kay tag oportunidad nga makasulti sa pulong sa Dios. No need na ta nga mag-antos, no need na ta mo nga hapit na ta mamatay, no need na ta nga diin murag mag-antos pa ta no need na kundi bisan asa natay daghan kay oportunidad ug hinaot nga sama ni Pablo ato ni siyang gamiton nga oportunidad nga makasulti ta sa mensahe sa Dios. Mo na din kung ikaw ginikanan sultihi imong mga anak, kung ikaw usa ka anak sultihi imong ginikanan, usa ka katrabahante sultihi ang kauban nimo sa trabaho, maestra ka isulti ang mensahe sa Dios ngadto sa imong mga estudyante, usa ka estudyante isulti ngadto sa imong mga classmate. Kung usa ka empleyado isulti na siya sa mga kuyog nimo, like matag higayon mga mangita tag oportunidad ang gihatag sa Dios nga makasulti sa mensahe sa Ginoo. Kanos aman ta magsugod? Karon na sultihi ang imong mga minahal sa kinabuhi kung kinsa ang Dios. Magampo ta. Labing gamhanan ug halangdon ang mga Dios. Salamat Ginoo sa mensahe nga among nadungog karon nga din ikaw ang Dios na iplano ni ining tanan, nagkontrol ni ining tanan, ug tuguti o Dios nga diin among masabtan Ginoo imong mensahe bisan sa kinabuhi ni Pablo, taliwala sa iyang kalisod, ni bisan hapit na siya mamatay, apan iyang kasing-kasing ni pitik gihapon sa pagtuman kung unsa imong kabubuton o Dios. Tuguti Ginoo ang matag usa nga naa karon nga din naami kasing-kasing nga mo pitik Ginoo, kasing-kasing nga mo pitik sa kaayuhan, kasing-kasing nga mo pitik para sa pagtuman sa kabubuton nimo o Dios. Ni bali na mag-antos kaming buhi diri sa kalibutan, mamatay kami nga kuyog ka kanamo nga diin anaa ang kalipay kisa sa naamis kalibutan naglipay-lipay apan hilayo kanamo o Dios. Tuguti o Dios nga masabtan sa imong mga kanakan karon sa tanang dalunggan nga naminaw karon, masabtan imong mensahe nga diin sila mismo magpagamit para Ginoo sa ebanghelyo, para Ginoo kanimo, para Ginoo sa pagsulti sa kamatuoran sa mga tawo nga makadungog sa mensahe nga ikaw lamang ang tinuod ug manluluwas nga Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan, tanandong himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen.